Crisis manager sa Lapu-Lapu City na balaka sa pagsaka sa gidaghanon sa mga symptomatic patients. Siluan mayroon din sa report. Base sa gihimong pagtuon sa crisis management team sa Lapu-Lapu City, nakita nga adunay pagsaka sa gidaghanon sa mga COVID-19 patients nga nadangat sa tambalanan. Matod ni Najel Banasya ning nakalabayng mga simana, aduna nay mga natakbuyan sa COVID-19 nga nakasinati og mga sintomas, busa gikinahanglan nang i-admit sila sa tambalanan. Admittedly, we are in a critical situation. Kung tan-awon nimo sa figure sa mga nagpositive, critical kay ang Lapu-Lapu, nanuman kay pila ra may hospital nato diri. Hinuon ang maayong balita kay adunay pagkunhod sa mga kaso kung itandi ang data nga nahipos sa uhing simana sa buwan sa Pebrero sa unang simana sa Marso. Gikan sa 63% average case matag adlaw, nahimo na lang 51.1% matag adlaw. Apan bisan pa man niini, gihingusgan gihapon sa crisis management team ang information dissemination human makita nga gawa sa mga opisina anaa sa mga subdivision ang sagad nga clustering sa mga kaso. Niadtong Domingo, gitigom sa crisis management team uban sa mga sakop sa Police Station 4 ang mga presidente sa mga Homeowners Association sa Barangay Basak. Ang Barangay Basak nga mo'y labing dakong barangay sa Dakbayan, diin mahimutang ang 29 ka mga subdivision nakatala og labing daghang kaso sa COVID-19. Ang unahuna sa kadaghanan, ngawa na ang virus. Gikapoy nako sa virus kung mga sakit kapit sa patalim. This is it. Ang atong figure dili mamakak. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.